Nasad tayo bagong tanom nga batong nasa sako, sitaw sa sako. Kaniming hapon na nga madi. Sumuni ang atong inspiration karon nga adlaw, sitaw sa sako. Kay mauman lagi ang akong ginaingon nga gamay ra kaayo ang akong space. So magpara-paraan na lang ta. So giunsa day nako pagkuan nga nung inani ang iyahang pagturok nga ana gihapon marasyag kanang normal ra nga gitanom gihapon sa kuan. Gipatubo sa nako siya so pagturok niya ana na ay pa day nako gibalhin diri so gisidling sa nako siya dayon git. Diri nako sa ilalom kay sayop manggutong akong pagtanom sa una sama ani kanang inani mainani siya ang kani. Pero mukuan man gini kay nagbitay. Nana, pero kani pwede sad mainad to pero diri nako siya gitanom na technique di ay nana. So karon tagas na kay sila og experiment sab nako ni ang kuko kay gikan ko nagkuan nagseedlings. Dayon dili na magud ko maglabs di uso dres bukid. So dili ni siya yuta ang gigamit nako is kanang sinipilya bitaw. Mao ni ang akong gikuan sipilya sa kahoy mo ang gigamit. Wala siya isagol na yuta as in kana ra. So ako nang pamatikdan kung unsa gyoy result pero karon makita na nato nga green jud kay ang iyang dahon so grabe jud ka kuan sa gana og vitamins sa ang kahoy no kana green kaayo purya-buyag so maon na ang ngadto sa pikas kay dili man siya mainitan so diri ra nga side na ako itamnan og diri so unsa ni bago pa man gud siya ni gawas kanina so kana ato nang obserbaran mga madi kung unsa gyud dagan ani niya. So kanisab naka-reserve sad ni sa uban nako pa nga itanong may. So kuan kay ni siya kanang tipid sa kaayo sa space. Inana so daghan kay kog natanom sa isa ka sako. Ang kuan di ay ang batong di ay kay mapildi siya sa sitaw og sa pipino kay gagmay ang ihang dahon og kalabasa kay ang kalabasa grabe kadagko. Purya-buyag malagpayong. So nagreplanting na sad ko sa akong sitaw. So diri siya dapit dayon diri ra pud nako siya himuan og balay-balay pohon. Nga after 1 month himuan na nako ni siya og balay-balay. Dali ra jud kay siya ni dako purya-buyag. Wow. Buyagay kayo.